ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na karon nga nagsugod na sadta sa atong nobinaryo, sa atong Santo Niño, sa atong Santo Niño de Cebu. Nga unta ang atong pagnobina ug paghimo nining nindot ug mga dagkong mga kalihukan nga espirituhanon pahinungod sa batang Hesus, mahimo untang moepekto gyud sa kausaban sa atong mga kinabuhi. Karon sad is the bisperas sa pista usab sa Nazareno tus Manila sa Quiapo, usa sa pinakadako kayo nga kalihukan nato mga Katoliko. Mao na nga iampo nato nga kining mga kalihukan mahimog yung transformative unta kanato labi na sa atong mga leaders ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit sa atong mga slots aron malampuson ang atong mga proyekto. Hatagan unta sila sa mga grasya usab na ilang gikinahanglan karon labi na sa maayong panglawas ug mga kaayuhan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong anak, imong gipadanag sa tanang kaliwat ang kahayag sa kinabuhi nga walay katapusan. Itugot nga ang imong katawhan makaila sa tibuok nga kahayag sa iyang manunubos aron pinaagi sa magdugang nga kahayag mudangat sa himaya nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Gihigugma nato ang Dios kay una man siyang nahigugma kanato. Kun may muingon, nahigugma ako sa Dios, apan nagdumot sa iyang isig kataw, baka kun siya kay unsaon man niya paghigugma sa Dios, nga wala niya makita kun wala siya mahigugma sa iyang isig kataw, nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini, ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang isig kataw. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios, ug ang nahigugma sa usa ka amahan nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kun higugmao nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga naghigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ng imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakpan. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Sa limbong ug panglupig, luwason niya ang kabus, ug mabililon ang ilang dugo diha sa iyang atubangan. Hinaut unta nga pagaampuan sila sa walay hunong. Sa tanang adlaw magdaig sila kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Daygon unta sa kanunay ang iyang ngalan, mulungta dingon sa adlaw ang iyang ngalan. Diha kaniyang tanang kaliwat sa yuta, pagapanalanghinan. Ang tanang mga nasud magsangyaw sa iyang kalipay. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga o gidaig siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya magdako
og ingon sa naandan miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan o gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini: Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga bidihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya, gilukot ni Hesus ang basahon o giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya, miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadaig kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Isip atong manluluwas, si Kristo sad gitawag sa atong leader, atong magbalantay. Nga isip usa ka magbalantay ug manluluwas sa katawhan, kinahanglan mo set gid siya sa iyang kaugalingon nga usa ka panig-ingnan, model or example. Nga ang tinuod nga leader kana gid ay dili maayo lang sa istorya kung dili sa pulong gyud ug sa buhat makita ang iyang pagkamaayo. Sige, linyay mong tupad ing na maayo ka nga leader. Og dili leader ing na lang maayo kang magbalantay. Kinsa din mga ginikanana nga mo claim, ako padre, maayo jud kong magbalantay sa among pamilya, ta sa kamot. Ayo. Sa mga termino ana karon sa atong mga politicians, ingon siya ipakitang resibo. Ang resibo mao man ang kamatuoran, mga prueba. Kinsa maroy maayong magbalantay sa nasod, grupo ni Marcos, grupo ni Duterte o grupo sa mga Pinklawan. Kana bang musulti sila nya do na dayoy suporta nga resibo. Ay nalamog tingog. Ato na lang ang pamalandungan. Muna, diri sa unang pagbasa, gihagit ni San Juan, ingon siya, kung maingon gani kang nahigugma kas Ginoo, di man na makita, tagaig resibo, unsa may resibo, unsa may prueba, higugma imong isig katawo. Kay makita gid na, mao nay resibo. Sige kag simba dinhi kay nahigugma kas Ginoo, siguro agyod nga nahigugma kas imong isig katawo. Kay dili gani bakakon ka matud pang San Juan. Bakakon ka, budol nang imo. Budol. Karon daghan kayong magpanon. Matud pa gani prosesyon taron sanap walk with Jesus maron sa atong basilika. Mugikan na lang dito sa may puente dapit, mugikan, moabot na lang ang ulo ngadto sa basilika, wa pa kagikan kuno ang ang katapusan appeal procedure, wa pa kagikan. Perti daghan ang tao gyud. Kana sang walk for Mary ika kuan man na ika Bernice
next week. Oh, perti pong daghan ang tao. Igprosesyo na to. Nigika na lang sa basilika, hapit na lang mo abot. O say, mo abot na lang balik basilika. Wapa kagika ng dapits ikog prosesyon. Perti yung tao. Nya nobina diha, 11 tingin nakabuk, 12 ba na kanobina mases gikas kaadlawon hangtod sa gabi des Pilgrim Center. Perti yung tao labi na kana ini kahapon na stilan murag yung magbaha. Pero ang pangutana pila Manila, pila manato nga nagdebosyon ni Santo Niño o nagsigig ingon nga nahigugma ta ni Santo Niño nga dunay resibo nga nahigugma sa isig katao. Sa una diha pa ko sa kanang nag-opisina sa Kapa, kanang Cebu Archdiocesan Prison Apostolate diha sa may Patria pamantos una. Anha man na mamarking diha ang kanang mga adtog Santo Niño. Nya doon namin dito'y parkingan nga gibutangan na mo reserve for Kapa. Reserve for Kapa. Sus giparkingan man. Pag abot na namo nanay nagparking, nanay reserve. So nagparking ang ako sang driver, ang amo sang multicab, nya ang nagparking ra ba murag Fortuner. Nana, ang multicab iya sang gino dito sa lubot sa Fortuner. Nya so then miss among opisina. Ana, pag humanas misa, diha na gasigig yaw-yaw. Kisay ka parking, kisay nakalian akong sakyanan. Isog kay bababay. Ana, gitok-tok mi dito. Uy, kanang di ay gayaw-yaw diri nga kana ganing babae nga kana ganing ang iya ko nung kan alihan, mugawas na siya. Gawas dahil akong driver. Ako na si Edgar man to. Ayan, ang babae, kinang parking na kay multicab lagi in town. Ana, ako ana ma'am kada ganing ako na ano yung mga parking kita na may dahil na ana. Ayan siya, auday man day kagikan ma'am. Diha may sa to niya. Kita ka nang naigibutang ma'am reserve. Nganong imo man ang giparking? Kisam din sa ako man amo man dihang parkingan kay kami man mo itagian ng opisina sa Kapa, driver man ko sa Kapa. Pertigin niyang isog. Paano yung masakyan ka? Dayon akong driver. Mao na nakuha nimo dito ma'am sa Santo Niño. Sa kanang imong isa-isa sa kamot kanamo maluoy ka unta kanimo nang ilaba mo na imong batasan. Ako sa tong gi-praise adto sa Edgar may pagkabuutan sa tos Edgar. Nainaw ta dugay pa to mamatay. Anaon ba? Oy, naidaghan diya oy managlali sa parkinganan, ana manag-away, ana unya human dayog ingon dito kanamo maluoy ka unta kanimo nang ilaba. Ay biya nimong tamparuson diha. Kanang prosesyon sa Nazareno tos Quiapo moabot nagtag 20 to 22 hours ang ilang translasyon party to kaya pala gyud kanang gubot jud kayo aron ingnon nga purtig yung nindutang gyud kunoy pero tan-awa ang Metro Manila puiralas mga buutan purtig yung daghanang basura purtig yung huotan na pay nagparking sa mga karsada anya mao din na giantosan ni Kristo aron paantoson nimo imong mga silingan nahapit wa nay agianan anha na mo mag-marking magbutang paglamisa dihas karsada nga di na kaagi hinoon ang pedestrian mao din ni hinungdan nga si Kristo nagpas-an sa cross aron iyang paantoson ang iyang mga isig katao di ba ngilingay mong tupad ning nabsundo nako sa Nazareno din ati ka paantoson na di na ti ka paantoson sundo nako sa Nazareno. Unsa maroy pag-antos sa inyong parish priest? Nga ang slat o pamahalin tanan. Unya, inyo kong tantangan sa akong pag-antos. Unsaon man? Kana, palit og slat. Hutdan ninyo palit. Pila na maroy atong slat. Tanaw na to. Pila pa'y gipasan sa inyong parish priest. Ang atong grace, ang atong halin, niabot nag 165,000 og 76 kaslats, napay 534,924 nga wap amahalin, tag 100 pesos per slot.
gipasan pa nina kung 534,900. Niya nani 70 slot challenge nga tag 7,307 pa atong nadawat. Ang atong PPSC niabot ng atong halin og 92,515, 7,485 na lang ang atong first part sa PPSC. Oh, di gamay na lang akong ipasang gaan na. Basig mahurot na nirong si Manaha. Niya tag 100 pesos ra ni. Niya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Unya ang atong DPR nagsugod na day gahapon ang pag-evaluate practically nagsugod na sila tukod pero giadto pa ang mga lugar nga tukuranan ngato ng contractors ni adto na. So tuloy-tuloy na. Niabot na ang atong natigo mga slots 28,698 ka slots. Niya mo cover na nig mga 48 ka balay. Nindo tapakpak. Salamat kayo. Niya nasa ni arena ko gahapon ningon siya pader mo donate sa dunya ko para anang pabalay nako pila may mo i-donate in siya. Good for 5 houses. Nindo ta. Niya wa pa man sad niya gihatod hinoon so atong tan-awon kon madayon bagito basig moingon tag sulti mo lang kana butang ang gyud resibo resibo pero nalipay na lang ko nga ni saad siya di ba 5 na sad to kabalay so mahimo na ning 53 kabalay wow so daghan-daghan na sobra kuan 100 na ang ni-apply nato karon sobra 100 na ka mga applicants para mabalayan sila katong nangabanlas baha niya more or less 53 pa ang atong makaya niya wa ni mga CR ha wa gid ni mga CR niya naay ning sulti na nako pader pwede mig mo donate og bowl sa CR nako sige ihatto din dire kun ako na sad ko unsaon man ang bowl himuong lababo ang bawal sa CR ba idonate unsaon nga inigkaut palang daan para CR kuan man na siya gasto na magana nya mo ambot lang nako basta lang na may na lang na nyag nasa ninyo maingon pader ako lay mo angkon sa mga CRs wow ka very good ninyo so ipalahos na tog trabaho sa kontraktor tukod balay na naman tingali na deliver nga bawal nga na bay oy mga kamuro na naman kuno to i-deliver mga bawal mga 8 tingto kabo nya kanindot no og nasa mingon pader ako lay mo angkon simple lang nga CR nya mo gasto siguro nag mga 15 to 20,000 materials and labor kanang usa ka CR kaut nya pero mingon sa kang tagiya kami lay kaut pader ana nya human naaman ka dihay bawl basin pa ba magtinabangay lang kay pag adto sa atong contractors dito giingnan man sila nga dili na sila mamuyo sa katong duol sa sapa so naay uban gyud karon ang atong kong giuna katong dili mo balik og puyo daplin sa sapa so ang ilarong puy-an na napay daghang mga kahoy nga limpyohonon mo nihangyo atong contractor nga pwede bag kamo na lay mo clearing sa area nya kami mo imutukod ningon sa dito mga tukuranan o sige Brad kami mo imo clearing nya once ma-cleared na amo mong ingnon aron nga mutukod na mo magtinabangay lang ba tinabangay masin sa ingon sila aron mabutangan anam kay bawol dito CR kan ko ani kana ganing kami lay kaut nya human kamo mo ana tinabangay ta kana mga silingan dito atong ingnon barangay kapitan inyong mga barangay officials hala ang simbahan mo tukod man dito balay simple nga balay bisag mo ingon mo dito padir di amami diri mga sa tawagan ng mga trabaho dia mo trabaho dia sa barangay unsay tawag ana kong mga manoyo pa ikaw kaut bisag binga 2 meters lang makaut ato na nang mabutangan og bawol mga igsoon butangan nato og
resibo ang atong paghigugma. Mao ning salamat ninyo ning gibutangan. Nalipay bitaw ko kung mo analyze ta sa politika ug ato yung tanawon ba ug mopili tag mga leaders, siguro nato kana mga leaders nga inigsulti nila doon na gid tay ma-verify sa buhat. Ang accusation karon sa atong present administration nga daghan og gisulting nindot pero dili mapamatud-an sa buhat. Ang pinakasikat, number 1 nga sikat kayo, ang flood control. Sa suna sa atong presidente ningon siya 5,500 flood control. Ni baha dayon tungod ni Karina o katong ubang mga baha few days after siya ni sulti ato. Unsay iyang rason? Nabanggaan sa barko ang flood control or na overwhelm sa kakusog sa uwan kay climate change. Nya sunod ato tungod sa mga basura nga wa mahipos, pero sa dihang ning grabe na gyud tibuok na hapit na tibuok Pilipinas ang wa gyud klaro nga mga flood control, niingon na siya ay ghost projects di ay ang kadaghanan. Substandard di ay. Nya gipangutana kinsa may gahimo ghost project og substandard, imbestigahan pa nato. Ug ang resulta, ang mga kontra nila sa politika ug kadtong nisulti nga mauni ang resulta, mauni ang hinungdan nganong daghang ghost project kay gipangawat di ay katong malita-malita ug ubang pang nanulti, kasagaran sa nanulti og ni witness nga mauni ang mga tao nga na-involve aning ghost o kaning substandard, gipang priso na. Ang uban gipang cite og kaso nga citing sedition. Karon ay bag-o nga gihata-hataan na sa nga citing sedition ang iyang pinaka best friend sa ilang pamilya og number 1 supporter niya sa Northern Philippines, si Governor Chavit Singson. Ni butyag sa social media sa iyang press conference naman na social media, iya yung giusa-usa ang tanan nga mga example support sa iyang claim nga ang daghan sa gayong ghosts project sa flood control o substandard nga flood control on record, matod pa niya on record sa government, tuasad na hitabo sa Northern Ilocos Norte, sa probinsya sa anak ni President Bongbong Marcos, si Sandro Marcos. Billions pod ang na-spent dito gikan sa 2022 lang hangtod sa 2025. Billions. Ghost and substandard projects. Naagid ilang resibo. Karon ang kaning bilyonaryo sana channel ba na kusog kayo mo duki-duki ba, ila din gipangutana ang Malacañang unsa may ikasulti, kana sang ila dihang tigsulti kana si sana Claire Castro, ditso din siya sulti, paninira lang yan sa ating administrasyon. Pero pangutanon, unsa may imong suporta nga paninira na? Wala, basta paninira lang yan. And then, niingon man si Governor Chavit nga iyang hangyoon ang mga religious groups o ang tanan nga maghimo og malawakang rally against corruption. Nya mo adto silag Malacañang. Ingon sad siya nga, posible nga og iya ginang tumanon, masayt siya na sedition. Makasuhan siya citing sedition. Kana mga inana ba? Ditso lang dayo ingon ana, why support? Muna iyampo nato nga unta makat-o na ta nga kung unsay atong isulti ato yung proybahan sa buhat. Kita dinhi naningkamo ta nga ang atong gisulti nga mao ni atong project, once makadawat na tag mga slots, makita gyud sa buhat. So far, makita ba ninyo na atay proyba? O wa gani, pangutan ako ninyo asa manipadong pader, wa man ninamo nakita.
Niya, malingaw ko katong gi-interview si President Duterte sa dayo na niyang exit. Gipangutana siya sa usa ka press conference niya. Mr. President, unsa may imong sulti gid ba nga mao gid nay murag legacy nimo, imong legacy sa imong 6 years nga pagdumala sa nasod. Unsa may imong mga legasiya nga imong isulti sa Filipino people? Tubag ni President Duterte, di na lang ko anak mo tubag oy. Tanawa lang, lingi lang gud mo sa inyong palibot. Lingi lang mo. Kanara. Why naong nako diha? Why nga nako diha? Kay di man sad na ako nag-alagad raman ko sa gobyerno. Inyo man na. Igo raman kong ialagad. Di ko mo claim nga ako ng legasiya. Lingi lang gud mo gud. Ug unsay akong nabuhat sa akong 6 years. Kana mo'y akong i-challenge ninyo. Lingi lang mo. Tanawas inyong palibot. Pero ingnon ninyong ako na. Ayaw ana. Kay ordinaryo ra ko nga nagtrabaho sa gobyerno. Una nga makaingon ta kinsa kahaani nila gyud ang angaya natong himuong leader sa atong nasod. Ang kanibang grupong Marcos, grupong Duterte o grupos mga Pinklawan magpadayon tag pamalandong nya ibase nato kanunay sa atong gituohan nga mao ang Ginoo. Ang nahigugma gyud sa iyang isig katao mao'y maayong himuong leader. Pero kanang mahigugma lang panahos eleksyon, unya manghatag lag panahon sa eleksyon, manghatag lang og kwarta og mga suporta basta duna na siya pangayoong suporta para botasyon, ato na nang hunungon pagsuporta. Kay mga tigpakaaron ingno na, mga bakako na, wa na sila'y gugma nga tinud-anay. Kutob ranas bakba, tamis kayong paminaon, dali kinilang itwist ang mga kamatuoran. Unya, why tungod lang kay naa sila'y gahom. Unya, kung imo yung i-press ang imong isyo, citing contempt, impeachment, or citing sedition, priso dayon ka. Pero kadtong mga gipang bulgar nga mga ngan, nga dagko kayong mga ngan, nga mo'y nagkuha sa dagko kuno kayong kwarta, nga naagay mga resibo, na ay video, na ay record, na ay sinuwat, ingnon dayon, paninira lang yan. Ato na nang hunongon sila pagsuporta o kinsa man na sila. Gikan sa kinatasan, naris kinaubsan. Kay nag-usik-usik lang na sa atong kwarta. Matod pas gisulti ni Chavit Singson, di na ni nato padugayon kay nahurot na ang kaban ng bayan. Hurot ng kwarta sa PhilHealth kuno, hurot ng kwarta sa naas mga government banks, hasta sa PDIC, pangkuha na. Unya karon magsigi pag yung pangutang aron kuhaon rasad. Siya hurot na. Sobra na kaayo. Doon na maging korupsyon ng atong nasod, kay ulado maginis korupsyon, pero ang tanang korupsyon na totalo nato gikan sa mga 20-30 years ago, totalon tong tanang korupsyon, murag hapit na malaboy sa korupsyon karong few years pa lang. Matod pa ni Chavit Singson, ito ang pinakamalawakan at pinakamalaking korupsyon sa ating bansa na nakita ko sa buong buhay ko, sa tagal ko na sa politika. So nakaingon ko ba, doon na ginisi resibo? Kay politisyan man eh. Ako lang yung gi-highlight din kay ang Philippines, usa ka Catholic country. Puy anato ang gugma, puy anato ang kamatuoran, kada nato sulti, suportahan nato sa buhat. Kay matod pa ni Kristo, ang nahigugma sa Dios, nahigugma sa isig katao. Pag ingon yung Kristo diri sa atong ebanghelyo, kining bahina sa kasulatan nga inyong nadungog nga gibasa, natuman karon. Ang iyang gi-refer, ang iyang kaugalingon, natulala silang tanan. Kay before gisulti ni Kristo, iya namang giayo ang mga masakiton, iya namang gisangyaw ang maayong balita,
iya nang gibuhi ang mga patay. Daghan na kay sa gihimong mga buhat nga maoy gimensyon diri sa gisuwat ni propeta Isaías. Nya una pa siya nisulti nga karong kining maong bahinas kasulatan na tuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa. Kay siya nga nagbasa nakahimo na sa maong buhat. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna di na kumuhunong og higugma sa slat. Ingna di na kumuhunong sa paghigugma sa slat. Sa ato pa kada semana nagyug kamo palit og slat. Nindutan ano? Nya mamatay dayon ka nga naay gibutang the slatter. Nindot kayo. Igabot nimo sa Ginoo, nakatatak na sa imong agtang ang slat. Nya unsa may mahitabo? Masud ka sa langit dili. Masud kay unsa may meaning sa slat? Sacrifice. So naka-sacrifice na ka para sa parokya. Nya love. So naka-express na ka sa imong love sa parokya. Nya offering. Naka-offer na ka para sa Ginoo. Nya dayon treasure in heaven. Basta nindo tadritso dayon ka sa langit ana. Manindog na ta kadtong nahigugma sa slat. Mga igsoon, sa tumang pagsalig mudangop kita ngadto sa amahan nga nahigugma kanato ug isip iyang mga anak muingon kita, amahan panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang tibok simbahan magiyahan pinaagi sa panigingnan ug sa mga pagpanudlo ni Jesucristo diha sa pagwali sa mayong balita magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga naa sa mga pangagamhanan magunahuna sa ilang katungdanan sa pagpakitag tinuod nga pagpakabana alang sa mga kabus ug sa mga gipasagdan ug gibaliwala sa atong katilingban magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga maangko nato ang kaisog ug paghimo sa gikinahanglan nga mga lakang aron mapahiuyon nato ang atong kinabuhi ngadto sa mensahe sa ebanghelyo magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim ug makahupay sa Ginoo pinaagi sa atong pag-atiman o pagsuporta kanila magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang atong mga pinalanggang mitaliwan na makaangkon sa kapahulayang dayon magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among mga pagampo isip imong mga anak kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga halad nga nagmatuod sa mahimayaong pagbinayluay aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo hangtanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you, please. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that will live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live. The Spirit to help us through the years. Life can be so lonely when nobody cares. Life can be so empty when nobody shares. But if man gives himself to help other men, the happiness of Christ will live within. Magampo kita. Liguna Ginoo ang among kinabuhi pinaagi sa gahom ni ining santos nga mga misteryo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong kalig-on, divine strength. Mahitabo ra ni kung ato gyung puy-an ang atong pagtuo, ang atong gisulti pamatud-an gyud sa buhat. Salamat sa nagsigig palit og slots. Nya unsaon ganito pagpalit og slot? Una, pwede dihang ihatod sa atong opisina o sa atong mga lamisa dias gawas, labi na sa panahos Domingo. Pwede sad i-deposito sa atong bank accounts kaning atong gibutang dinhi sa atong screen. Unya pwede sad i-GCash, open pa ang mga GCash namo karon. Pwede sad i-kwarta padala, kini lang atong mga ngan nga gibutang dinhi sa atong screen mao'y inyong sundon. Nya ang atong grace tag 100 pesos per slot, nya naay 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC tag 100 pesos gihapon, nya dunay 162 slot challenge nga tag 16,200. Ang atong DPR tag 100 pesos.
Niya doon na di ay tay gamayng report sa atong sweet notes nga concert. Mao ni ang total nato nga receipts or na halin sa atong tickets, apil na sa mga sponsorships o sa mga rental sa store spaces katong naninda dito. Niabot ang tanan og 2,191,000. Ay sa mugpakpak kay napay gasto. Ang total sad nga nagasto niabot sad og 1,237,014 pesos. So naay murag tawgo na to og net profit nga 953,986 pesos. Pakpak. Nya naa pa may receivable nga og madawat gina nato 250,000 wala pa mahatag nato pero gi-pledge na so moabot ning mga more or less 1.1 million ang atong murag profit. Nya ato ni rong gibutang sa atong slots, sa atong PPSC og sa atong operating expenses. Salamat kayo ninyo ha mga sweet noters. Og salamat sad sa sweet notes nga couple si PG og si Charlotte nga ang ilang team nga nakahatag og dakong kalipay kalingaw nato og katagbawan niadtong panahona December 14. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa iya atong pagsimba